Surprise! Wow! Diba, I told you, kung unsay gusto nimo, ihatag na ako. Hala, murag ganahan na lagi ko nimo. Unsa man, kita na? Hoy, ako motor! Ayaw, nahilap din ang motor ba? Daluan ng motoris, papay na palit anay. Hayahay, kaya sige kang panghilam niya ako taghinlo. Palamang, ikaw manghinlo, kaya ikaw may sige gamit anay. Basta ayaw ni hilab din ang motor ha. Kay mulakaw ko ron, makikita ako sa kong chicks. Nganong nag-away man niya akong darling og iyang manghod? Murag nag-ilog sila sa motor. Nganong makig-ilog man niya akong darling nga pwede raman ako siya hatagan? Pero time pa, ang pangutana, nabaka ko ipalit. Ulit ka, wala ba kinambag ani. Lak, bagakit daw. Asa ka na siya moadto? Pero dili ko mosugot nga naikailog akong darling. Tagaan ko na siya motor. Tuara, motor, target lock, brand new utang, sniper, bagay kini sa akong darling. Wala man siguro tao, basig mailhan ko ba? Taysa, unsa maitabo na ko sa kong naong? Pero dili mabalaka, kay na ako'y brief ni Papa. Ah! Bahuag itlog ni Papa. Pero sige na lang, para sa akong baby loves. Dili naman siguro ko mailhan, ane. Wow! Kasinaw! Bagay juga ni sa akong darling ba? For sure, malipay to. O ihatag na ko ni sa iyaha. Karon, kwaon na nako ni. Naa baka akong darling diri no? I-plaster na ko ni akong sniper kay i-surprise na ko siya. Ayo! Baby loves! Ayo! Pinsa man ha. Kanang hi! How are you, baby loves? Nganong nibalik naman po ka diri? Unsan man po ituyo nimo? Gawas sa diha ba? Kay na ko i-surprise nimo. Kabalo ko nga malipay jud ka ani. Unsan man po na? Basig kinawat na po nimo na ha? Unsay kinawat? Say pagtuon nimo sa kuha. Poor? Bantay bitog madaot na punta anak ha? Amron! Dali! But first, blindfold! Unsa man na brief? Ay napagreklamo diha kay part ni siya sa game. Nahala! Bantay bitaw ka ha? Bantay bitaw na imong tirada ha? Makahamak ka ni ba? Ani, pag makakita ka ani. Asa Asa ba man lagi? darling? Makapid Layo, ka kayo. ani. Unsa man ni regalo hagod? Tagaan ti kag claw, naa ni siya ligid. Naay ligid. Sakyanan? No, maghihap kog tulo ha. Unya, kwaon ni mo imong blindfold. 1, 2, 3, surprise! Wow! Diba, I told you, kung unsay gusto nimo, ihatag na ako. Wow, gipalit gid nimo para nako. Wala ning duta ni oy. Diba, ingon ko sa imuha, ihatag na ko tanan kay gihigugma tikag maayo. Hala, murag ganahan na lagi ko nimo. Ay, syempre, full package na ko nimo. Kay gawas nga gwapa, kugihan pa, mangawat. Ha? Unsay kawat? Ay, wala. Naay nangawat sa amua og manok nga pula ba? Ah, tarunga ha? Ako naman kahan eh. Ay, syempre, darling. Darang susi. Hala, tinuod gyud ay. Unsa man, kita na? Hoy, ako motor! Patay na. Sakpan. Ikaw ba yan ka? Kawatan dyan kayo ka? Bullshit kang kawatan ka ha? Ginitan raman ako ni.